Hello mga dudong mga inday! Welcome to my channel, ang Dudes Torta. Karon sabay ta, interviewon nato ang isa ka mama. I-treat niya ang iyang anak sa Jollibee nga may special needs. Wala siya nagkaon og kanon, kay gipapabor lang niya sa iyang anak. Dali, sabay ta, paminawon ta, lantawon ta ang ilang istorya. Tara! Hey, na si Kuya diri. Bawal na si Kuya diri. Birthday niya atong interview ho ni. Yeah. Unsay ngalan nimo? Budo Prado. Si? Budo Prado Panapa. Taga-asa gani? Prok 20. Prok 20 sa Misaoy. ay Misaoy. Na si nanay. Si nanay iyang gitreat ang iyang anak kay birthday. Nagkaon og burger si nanay. Iya lang gipakaon si sa ngalan ganito sa imong nanay ay imong anak nay? Dudong. Si Dudong iyang gipakaon gitreat sa Jollibee kay birthday daw niya. No, Dong. Kumusta man imong birthday, Dong? Happy kay ka kay nag-Jollibee. Wow, treat si nanay. Oo. Kung may awayon na ni kundi na ko. Kung di mo sa i-Jollibee, isugitreat lang nimo kay Kanya buntang na ako i-giwit. Kanya harang buntang akong i-giwit na ko siya nga. Sana'y masaya si ang birthday na mutong manoray lang nimo kung giwit na ko nga tagama siya lang. Taas pa sa tuwigan. May panglawas. Tama. Nanay jud ka. Yung anong wa man kani apil og kaon ron. Namahon na ka? Kaya lang na, nalipay lang na niya. Wow, dili ko na lang nimo sa imong anak. Ikaw unsa man kanang di ka mo namahon na ka? Ilang dito man lang ako. Sige, mag-order ta. Ako'y bayad. Para sa imo. Ayo. Sige nay. Si Dudong is pila edad ni Dudong nay? 24. Nag-eskwela ni si Dudong? Wala. Nga naman? Namatay yan pa. Pila edad di niya pagkamatay? So ikaw na lang nag-atiman. Pila imuhang anak? Kamanghuran? Di ay. Niya unsa man imong pangita? Manghilot? So sa imong panghilot kay birthday man ni Dodong, imo lang gyud gikuan, gitreat lang gyud nimo si Dodong. Ay hilak. Makahilak taga-apil. Dong, pinangga kay ka ni mama nimo dong no. Kay gipalitan ka og kuan Jollibee. Pinangka nimo si mama dong. Ay, very good. Nay mag-order sa ko og kuan. Order ko og kanon para sa imo. Okay na ka? Kana lang burger imo hanggi kuan pies na. Ka very good. Asa may iyang mga igsuon nay? Asa iyang mga igsuon? Sa Misaoy sa taga dili man ko niya. Pagkamatay sa dapat Tagum. Hindi ako nyo sa balungga na kayo. Tawag kong ako, apit na paano. Wala mo kaya kakaingan. Malin man sa Misaoy. May problema sa Misaoy. Okay man ang mga tao dito. Mga buutan man dito no. Pag-asa dito. Diri lang po Tagum. Kapag man ko. 2013. Kapila na. 10, 13, 7, sobra na. 13 is 10. Ilang papakay sa 17. Hindi niya paghuman aron dong. Man diri man mo dong. Tumita yang mabuang sa Sabre. Ara diri sa Tagum iyang magulang. Oo. Nagapamasayro. Nakita lagi daw niya tayo dito sa Misaoy. Basta kayo naman may katong
akong anakon nga sakyanan ba niya. Iya ko na, hinang ka ng, asa man ka niya, kung sa tigil siya masawad sa Bisan Bilid. Iya ba siya agis sa kanang, siya nga nang, ba't itang flyover. Yan na namin nagbaba dahil sa kuan. Ba't nang, tapos di ano ni. Birthday ko dong no. Ang sabi mong istorya kay na mama dong, kay birthday ni mo, gi-treat ka sa Jollibee. Ang sabi mong istorya kay mama. Salamat. Salamat ma. Binuutan ka kay mama dong. Very good. Doon sa to imong gikaon dong chicken joy. Sa pa to? Spaghetti. Kanaon sana dong. Burger. Happy kay birthday dong bay nya na apay soft drinks, no? Mo jud ni imong gidream dong na makakaon sa Jollibee sa imong birthday. Very good. May kinagtigom jud si mama no para sa imong birthday. Very good. Nga magbinuutan gud dong no. Wala ka nang eskwela dito dong sa Misaoy. Nay nga naaman ni ko anay kanang eskwela para sa katong naay mga special needs. Sige naman din sa para umiliga sa una. Oo. Yang tata murag kadung na nako. Kusa dagi kamatyan sa impapa. Ha? Ay sige inom. Di mo nang imong ni imong ikuan kay ikuan hilot gapang hilot ka. Maupod. Pero imong mga anak nagatabang pud sa imo. Hindi naman na. Kanina lang imong isa bilin. Di na ako kumboy. Ay mooy naga. Nabi na yung sa break. Napod si asawa nga iya. So dito sa Misaoy kamo lang duha ni Dudong. Nato akong ikaduhan ikon sa ko aminyo na siya na kay nag-mission man iyang pero meron ba na karon na miyo ko siya. Tanra pod. Kumanakay ko ni una. Lamang ko sa kong bayaw nagpaturuban kay maadaw gabi eh. Manakay ito siya. Ano ko kulit balay magkakay. Uba ang balay na kulit sa kanang pero na nakuan ko sa imo na iba kay imong gipakaon si Dudong niya gipabor lang yun nimo kay Dudong ang pagka wala binay QR code no. Oo. Tulog lang dai. Unya gipa na ID din sa special card. Naapoy ID. So nakuan ko sa inyo ba kay kanang ikaw mama kanang imo lang jud gipapabor si Dudong ra jud ang imong pakaon. Inom pa ganit na ano. Lakaw na ka dong. Sige bye-bye sa diri dong bi. Bye. Naki-shout out dong. Naki-amigo dito. Sa imong amigo ngalan? Kayla. Hi Kayla, hi Kayla. Ay, very good. Tanawan ni ha sa YouTube ay puhon ako ni ko. Cellphone Masay ngalan imo nay? Diding. Claudia. Sige, salamat na ha sa interview. Oo. Na-appreciate na ko ang imong kuan nga mama gyud bang timan sa imong anak. Ay pag-admit ani mata mission vegan dinan ako di ba iso naka ay wala na itong dong. Ay manghipos siya. Manghipos. Kabalo siya. Sila rin maghipos anak dong. Very good. Na kuan man gud ko ani nay kay kuan pud ko. Pamilya asa may magmaktas mi kayo mita. Ako na sa hindi ko Ako ikaw sa ang magulang. Yang gihol man ang iyang kwadwa ko. Sige nay, salamat. Kibanto na si Dudong. Bye-bye dong. Salamat. Bye-bye. Human ako madungog ang istorya sa inahan ug anak, ako magaingon. Grabe gayud ang gugma sa isa ka inahan. Kaya andam gayud mo sakripisyo para sa ilang kabataan.
Bahalag sila magutman, basta ilang anak masudlan lang yun ang tiyan. Busa mga anak, panggaon pud nato ang atong mga ginikanan. Meanwhile, Sino ko yun si ex ni Kijan si? Isaya, sir? Ay, Isaya. Isaya. Hi, Isaya, aboy me. Pero friends pa ka mo dyan. Yeah, kasi shoutout din na dyan. Shout out kang Rosan Minate, kang Iberjan Carlo Agadera, kang Rocky Marquez, ang sa parang group. Shout out sa inyo tanan. Sa ex. Sa extra. Kay Maybrin. Wala na eh. Shout out. Shout out to my friends, families. Queen. Shout out to my family and friends. Shout out sa mga uyab. Uyab, wala Sino yung Queen? Antod sa sunod nato nga mga video, uban ni ako, lantawan ninyo. Siguradong malingaw mo. Antod sa sunod, sabay ta. Pero sa pagkakaroon, bye-bye!